Wapo diri kong buntag karon diri sa Manila ba oh. Nakaon na punta diri sa Parisan na nami ay kayo. Nagilo-yilo po dyan kano no. Para tag-India na ni. Aron, diindam nagtapos na nun. Abrihan na may wagang kaldiro. Nung kanang mga tambok nung kana. Nami ay ang sabaw nung, ganang sabaw. Suasok ang sabaw. Ay, ang bebe. Patay mo ragi gutom na dyan ko ba. Butangan din ang toyo, patak, o kalamansi, lami ay na dyan kayo ni. Butangan na daw yung sibuyas yun, pampalasa, lami ay dyan kayo eh. Butangan pagamay, gamay na lang, enough na. Ayan, butangan din ang katsaro na pinudpod, lami ay kayo, kuha daw yung kutsara, halo-haloon, kay gigutom na ang bituka. Ada pagmamay na ako rin. Kaon choy, gutom choy. Init choy. Ay kayo, kaya kamo dire mga Bisaya. Mao din dire ang pinaka-best na pagkaon sa halagang 50 pesos. Hubas oy.